Mayong adlaw mga kapatid, liway abasi para sa News 5 Bisaya. Gipanghimakak sa Philippine Navy ang isyu nga ila kunong giprotektahan ang usa sa mga testigo sa flood control scam nga si Orly Guteza. Kipasabot sa Navy nga naretiro si Guteza kaniadto pang 2020 busa dili na siya sakop sa administratibong awtoridad sa institusyon. Wala usab kuno kalabutan ang Philippine Marines sa bisan unsang personal nga kalihukan ni Guteza. Giingon sa Navy nga magpabilin kini nga profesional ug walay paboran sa pagtuman sa mandato ni ini nga moprotektar sa soberanya sa nasod ug mulihok alang sa katawhang Pilipino. Samtang gikritiko ni Senador Ping Lacson ang maong isyu nga iyang gitawag ug kabakakan ug gibutyag nga mahimo kining makaapekto sa kredibilidad ni Guteza isip testigo sa pagpulong sa Senado kalabot sa flood control scam. Si Guteza mao ang mitug-an nga siya kuno ang naghatod sa mga maleta nga adunay kickback ngadto kang late Representative Martin Romualdez ug Zaldico. Kagahapon gibutyag ni Representative Mike Defensor nga si Guteza gitahod og giingong ana-ana sa proteksyon sa Philippine Marines. Kini sila mga tong update magpadayon sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tangtanan.